Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo og miingon, Ginoo, ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin og sa mga tanga og sa tanang gahom sa yawa og walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Niadtong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon o sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto og pagbuot. Ang akong Amahan, mitugyan kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, naghisgot diri nga ang mga Israelita nga mga giunang gipili sa Dios nagantos. Nganong nagantos man sila kay matud pa diri gisuko ninyo ang Ginoo. Kay paghuman ninyo dawat sa mga grasyang gihatag sa Ginoo, didto ninyo gihalad sa mga yawa. Sige. Lingiyay mong tupad, inakinsay imong gihalaran ron sa imong grasya, ang Ginoo o ang yawa. Oh. Para guna na, estudyante ka, niya mangupya. Kisa may imong gihalaran sa imong paningkamot isip estudyante, ang Ginoo o ang yawa? Kusga. Maestra ka, sige kag pangasaba. Kisa may imong gihalaran sa imong baba nga maayo kay mo tabi, ang Ginoo o ang yawa? Maestra, mga saba, kisa imong gihalaran? Ang yawa, grasya ng tingog, grasya ng makalitok ta. Pero usahay, ang yawa mo itong halaran, tungod kay ang atong gilitok, mga yawanon nga mga bulong. Mao nang gisuko nato ang Ginoo. Estudyante ka, na in love ka. Nya ang imong giinlaban, imong giingnang I love you. Kinsa may imong gihalaran na ang Ginoo ang yawa? Ang Ginoo. Kay ang Ginoo man ang sugo manas Ginoong paghigugma ay kamo. Nya karon kay nagkauyab naman mo. Pagkauyab na ninyo, labing kay mustanan, mga estudyante pa, grade 12 or grade 11, manya, date dayon mo, kinuutay dayon mo, tinukhangay dayon, kisa mo inyong gihalaran? Ang yawa. O, di ba? Nindot kay kagnaong, niya,
imo dayong gipanindutan pagyud, kiss-kiss na kas imong kilay, color na kas imong buhok, pamintal na kas imong naong, kisa may imong gihalaran sa imong beauty. Ang yawa. Oh, di ba? Ang yawa gihapon. Kay nga naman, gusto naman kang mulabaw gyud sa tanan, gusto naman gyud kang mapansin og maayo, gusto naman kang ang imong kaugalingon mao na gyoy musikat. Munang buhaton ang tanan aron lang gyud musikat. Sige kag nindot kag lawas nga pagkababay nya TikTok dayon kag gamay kay kag ipangsulob sa imong lawas aron daghan kay mo view. Kinsa may imong gihalaran sa imong gasa sa panglawas, ang Ginoo o ang yawa? Yawa. Kibaw mo dahil. Daghan kay kag kwarta, ang imong kwarta ipalit gid mo mga gadgets, mga pagkaon, ana daw kay kastanan. Sige kag pangasaba anang nangutang nimo. Kinsa may imong gihalaran sa imong kwarta? May kay mo mutubag, yawa. Unya kun ang pari siging wali, siging pamaligyag slat, kinsa may iyang gihalaran sa iyang tingog? Kana, na siya. Unya ikaw nakabati ka suwalis pari, wa jud ka mo palit og slat, bisag naa kay ikapalit, kinsa may imong gihalaran sa imong bahande? Kana, mao na siya. So at least nahibaw na mo mga yawa mo. Nahibaw na ta nga dili day masuko ang Ginoo basta magtuman ta sa iyang kabubuton. Unya mo gawas pagid nato ang gahom nga matud pa diri sa 72 ka mga apostoles, 40 nilang lipaya, Lord, ang mga yawa, Lord, nituo na mo, pag-ingo na mo, pahawa dia, ni pahawa dayon. Grabe kayo, Lord, ang among gahom, nakita na mo ang mga yawa nga nangawagtang, syagit kong mga yawa, Lord. Ingon din Ginoo, up, time sa ha, mura mag-enjoy kayo mo sa inyong pagpapahawa si yawa. Basig kutom na lang mo diha. Nya mo sikat dayon mo maayo kay may kay kang mo papahawa og yawa ana, you are one of the greatest exorcists nga bisan pag ang yawa tagpito ka buok imong mapapahawa basig nalipay na kadiha na you are a great healer nga bisan pag hapit na mamatay imong ayuhon bisag stage 4 cancer makuan negative. Bisag di kalakaw, makalakaw ka ng mga crutches, mga wheelchair, ipamili na sa imo lang pagpandong sa imong kamot. Basig anha na mo diha malipay. Nya kun anha na ta diha malipay, giyawaan na ta. Kana bang malipay na ka nga, bright kay kastanan nga pagka-estudyante, ana, lipay kay ka nga buutan na kay kastanan, lipay kay ka nga achiever kay ka, ana, top notcher kas board exam, lipay kay ka kay nakatrabaho na ka, nindot kay kag trabaho, dako kay kag sweldo, nakapausab na kas imong balay, ana, lipay na kay ka ana. Nakapamalit na mo inyong gusto, mga sapatos nga imong gusto, mga sinina imong gusto, lipay na kay kaana. Daghan na kay nahalin sa slots, ana, lipay na kay pare, nakahimo na tas ato mga projects, lipay na kayo. Warningan ni tas Ginoo. Ayaw diha paglipay. Unsa may angay kalipayan? Ingon si Kristo diri, paglipay mo kay ang inyong ngalan nasulat na dito sa langit. Kadto'y importante nga masuwat ang atong ngalan dito sa langit. Mag-unsa man og ikaw maoy top notcher or valedictorian sa inyong klase, nya sige gyapon kag pang cheating, mangudigo gyapon ka aron lang gyud ma-perfect. Mag-unsa magtindot kay kag balay, pero sige gyapon kag pangasaba sa mga tao nga way balay nga sigig pangayo nimo. Di ba? Mapapas ang imo nga dito sa langit. Mag-unsa magmay kay kag mo papahawa og yawa, pero dili na sad ka mo tuo og badlongon sa imong superior. Di ba?
Hoy, mag-unsa may kay kamo trabaho, sikat na kay kastanan sa inyong kompanya, pero kontraho na nimo ang imong head. Kay ikaw gay may laki niya, may ngon ka, kabangaan na niya. Wap, di patungod na ako, di na maabot na na. Patay din ka diya. Mabutan na karon sa ato din hing pamaligyag slots, unsa may nahitabo. Daghan ang namalit, pero gi-question puntas bangko. Ingong bangko, oy, maamla man ka ani pader, o na, dili na ta ka-deposito. Ana, pag-open og account nga name sa parokya kay imo ra ni personal pader nya mosod ning dagko kay mga amount, gi-question na ang imong personality na belong na kas mga scammers or mga money launderers. Ila man ang balaod man na sa nang anti-money laundering law, AMLA. Di atong i-comply. O na karon gahimo na ta process na taron og parish, mag-open ta og parish account. Atong sundon, di ta mingon, may magibinuangan ko na, kaanis na ko, bisag 1 centavo, wa ko'y gikuhaan ng mga donations, niya kana donation man sa mga tao para man sa simbahan, nganong inyo man kong questionon? Wa ko moingon ana, mao ba sir? Sige sir, ana. Uli lang sa ko, kuha ko sa mga requirements. Di ba? Sunod ta kay kuan. Open tag atong kulumbari. Bishop, amo na ning i-open. Approve naman nila sa LGU. Ingon sad si Bishop Palma, ato sa ning isang head sa committee nga nag-handle ani. Wa pa may action ang committee hangtod karon. Huwat lang punta. Di ba? May niya makontutukan. Kadili pa dir, para gunas kaayuhan sa simbahan, para gunas kaayuhan sa archdiocese, ang ato gunay fundraising gunay di gunay negosyo, makaayo guna kaya mga dagkong project sa diocese, matuman guna na ang dagkong project sa parokya o dinhi sa atong LGU, matabangan pa. Nya nganong ilam nang langay-langayon? Ayaw mo ana, mapapas atongan dito sa langit. Pasabot, pabilin ta nga musunod. Mao na ang mahal nga Birhen Maria, gitawag na siyag bulahan sa tanang babae. Matod pa sa gisulti ni Elizabeth katong pagduaw niya, ningon ko si Elizabeth, puno sa Espiritu Santo si Elizabeth, ningon bulahan ka sa tanang mga babae ug bulahan ang bata nga imong ianak. Pero si Maria, ang iyang gitubag, naglipay ang akong kalag diha sa Dios nga akong manunobos, kay ang iyang ubos nga sulugoon iyang gihinumduman o gihatagan sa mga dagkong butang. Wa gyud mo angkon si Maria nga ako ni iya jong kanunay gihalad ngadtos Ginoo. Behlingi ay mong tupad ing nagidayeg nimo ang Ginoo anang imong naong. Sige, pangutan ba na kanang imong naong igtan-aw nimo sa amin, mudayeg kas Ginoo o luos lang kag pangoriksyon anang imong naong? Gidayeg ba nimo ang Ginoo nga naa kay ginikanan ikaw anak, o sige lang kag supak-supak sa imong anak, imong ginikanan? Tapulan kay kasugoon ya, kusog ra ba kay ka mangayo? Di ba? Mga buangon, kamo sang mga ginikanan, gidayeg sa ninyo ang Ginoo tungod anang inyong mga anak, o sige lang mong pangasaba, sige lang pangasaba, kay ang imo yung gusto mo ay matuman na limot na kag unsay gustos Ginoo para sa imong anak. Dahil kang emanganhe din mga yung requirements para eskwelahan. Maghilak pag yun, Pader, lisod kayo, di yun mo undang akong anak na ko, paundanga. Nganong mamugos man kag eskwela, nga wa man kay kwarta. Si Jesus gani, wa man kay eskwela, ikaw na noon mo, eskwela na ka. Nya imong hasulon diri ang mga tao, apil ng pari, nga munas ginhawa na tong tigom, aning kolekta, mga dunot, mga gani ni, pang gani sa kolekta. Kuwang pamanginis ato din hing operating expenses, nya imo pag yung hasulon,
tungod lang anang imong gusto nga mo eskwela gyud ka. Anong di man kamo agad sa Ginoo? Ana, di ba? Mao na importante kaayo ang pagdawat. Ang pananglitan karon na ana tay mga halin sa slots. Unsa may akong buhaton ani? Ako gining i-report ninyo para mo makahibaw nga mao na dinhi atong sitwasyon. Di ko ni tagu-taguan, di sad ko ni isod sa bulsa. Sige, ako na mong reportan ha. Update sa atong holy pads, holiness, peace, and divine salvation para sa atong national retreat of priests karong November 7 to 9. Ang atong halin niabot na 45,327 kaslots. Pakpak. Kinahanglan mo pakpak gani mo, nakapalit mo ha. Kanang nakapalit mo ba? O wag mo kapalit ay lagpakpak. Joke bitaw. Pakpak bitaw mo gyapon. Nagampo mo. Napay 54,673 ka slots nga available. Nya Cotobranis November 7. Tag 100 rani pesos per slot aning atong holy pads. Nya sa ato sang special slots kaning Meg or Mother Mary's Enriching Graces para ni sa atong pagsaulog sa segunda patron nga piyesta Santo Rosario karon na ra ba ni Coto Pizza 14. Ang atong halin niabot na sad og 7,590 ka slots. Pakpak na sad. Naapay 12,410 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Palitan ato ning paspasag palit kay usa na lang kasimana ang kuwang. Unya sa ato sad nga 30 slot challenge nga tag 3,000 pesos ang worth na nasa tay nadawat nga 451 ka 30 slot challenge. Pakpak na sad. Kani mo ni pinakanindot ang atong Divine Solutions and Prosperity Investment Slots ni nato or DSAP. Ang atong DSAP tag 500,000 pesos per slot ni siya. So 140 ka slots ang atong gibaligya. As of yesterday, niabot na ang atong pledges of 60 ka slots. Pakpak. Anya 80 slots na lang ang available. So kamong mga investors gustong mo invest na amantay 25% aning ihatag na interest, pang-invest na mo. Hut doon taning 80 slots aron mabayaran dayon na natong yuta diha nya. Kamusang ni pledge 29 pa man ang atong nadawat, 29 ka slots ang actual nga investment nga nahatag, naapay 31 out of 60, naapay 31 na wala pa marimit. So atong hangyoon nga i-remit na ninyo aron makabayad dayon taning atong gidamgo nga maangkon nga yuta din atong tukuron ang atong fundraising project nga Columbari. Dili ko mauwaw mosulti niini total para man sa simbahan. Nya kanisang atong Columbari dagko-dagko man ni siya kay design ni siya para sa bones primarily. Kay dili man sad kay ko supportive anang kremisyon, pero pwede ra sad ibutang diha ang mga urn kana mga abo. Pero ato gining gi-design nga anang bones gyud mo atong ibutang diha. So palitan ninyo nya sa inyo sa ding pagpalit sa pagkakaron, duha man ni ato ka accounts na Metro Bank ug naasay Land Bank. So ang Land Bank karon nihatag nato gamayng allowance mintras tantong nagprocess pata sa paghimo og parish account. Gidawat niya ang mga dili unta angay dawaton na amount. So mo nay makahimo ra mo pag deposit kamong mga investors diha sa atong Land Bank accounts. Tan-awa lang ang atong
accounts din ato ning ipakita ninyo kada gyud misa niya sa Metrobank ato pang gi-process ginagmay o sa ilang dawaton sa unya na lang ni Father og mahuman na ning inyong processing. So inaana lang og mo issue sad mo og cheque akana para na sa funds transfer na bangko. So pwede ninyo i-transfer diri sa Land Bank mga dagkong amount 500,000 up ana nya kung cheque sad pwede pa na sa akongan kay ako maning account dito sa Land Bank. Kana ato ning gihimo tungod kay sugo ni Ginoo. Nganong sugo sa Ginoo kay kaayuhan man sa mga tao o kaayuhan sa simbahan atong pangandoy. Malipay ba ta kung mahalin ning tanang slots? Yes. Pero ang pinakanindot malipay ta kay nagtuban ta sa sugo sa Ginoo, masuwat ang atong ngalan didto sa langit. Kining pagpangadji sa Santos nga Rosaryo mga igsoon mao ni motudlo nato unsaon pagsunod ang kinabuhi ni Maria og ni Jesus. Wa ko'y nailhan nga nagampo sa Santos nga Rosaryo nga kanang tininuod yung ampo ba nga nangandoy og kwarta pero wa sagid sila magkalisod. Basta sige kag ampo Santos nga Rosaryo, di jud ka mangandoy kwarta pero di ka magkalisod. Ako sa una bugo kay kustanan elementary. Sige kog ampo Santos nga Rosaryo pag high school, naapil na ko sa among honor pero wa ko mangandoy og honor. Perti na kong pobriha, sige ampo Santos nga Rosaryo. Daghan pa kayong problema. Akong papa na paralyzed, ang akong maguwang na paralyzed, ako mo ay breadwinner. Wa ko nangandoy og kwarta. Pero karon, ubay-ubay naging atong kolekta. Pero wa ko mangandoy ana. Kay nga naman, ang kinabuhi ni Maria og ni Jesus diha sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo naagid ng kakabos. Wa mangandoy bahandi nga kalibutanon ang pagpaambit ana. I-highlight nako ang akong iyaan asawa ni sa akong uyuan katong akong gisulti ninyo nga 101 years old. Daghan kay siya problema ang giagian sa iyang pamilya, sa iyang kinabuhi. Unsay nahitabo nakasurvive siya aning tanan niabot pagid siya sa edad nga 101 years old tungod sa iyang pagsigig ampo sa Santos nga Rosaryo. Naman tay panultiho no, moingon ta di na nauso ang martyrdom karon, mamatay tag sayo basta magsigig tag pamartir. Pero dili ang magsigig ampo Santos nga Rosaryo dugay kay mamatay nya bisan pagpatyon di gyud mahadlok. Nya sige linya imong tupad na sige kag ampo Santos nga Rosaryo. Kinsa dinhi ang kada adlaw gyud magampo sa Santos nga Rosaryo ta sa kamot nga wa katunga. So kamong wa pa makaampo sugdi na ninyo karon di gyud mo magmahay. Kamong mga nagtrabaho kana gyud mga estudyante Rosaryo gyud dili importante og unsay dangatan, importante magtuman ta sa sugo sa Ginoo pagampo kamo sa walay hunong. Ug ang Santos nga Rosaryo usa na sa agianan. Adtong niaging adlaw o kagahapon akong gihilugan ang akong iyaan si Inday Turing kadtong 101 years old diha sa community hospital. Nalisod na siya ginhawa niya duha ni akong hilog niya ikaduha sa din niyang ka-admit og ospital nga grabe nga ako namatngunan niya paghilog nako piyong naman to iyang mata nibuka gid ang iyang mata pagingan nako ari nako dayha kay napakoy misa iyang yung murag ipugos bagbuka iyang mata niya dinam sa katabi kimo iyang baba niya ako siyang gihikap nako sa champion ana. Karong alas 3 sa kaadlawon gitiksan ko nga namatay na ang akong iyaan si Day Turing. Makalipay ang maong kamatayon kay modelo sud sa taas nga kinabuhi
Makalipay gid na 101 years old, pero di kayo ang ayang ikalipay kay siguro ko si Inday Turing nasuwat kitong iyangan sa langit, why papas-papas. Pero kaning atong mga ngan, peligro kaing mapapas. Katapusang lingi sa imong tupad, ing naugpatyon ka karon, sugot ka? Moingon gani dili, papas na siya. Papas. Dito ring wa mahadlo ko eh. Grabe kayo pag-ampo sa Santos nga Rosario.